Maghiusa kita. Pagsimba, pagday, nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Karong adlaw mao ang 15 nga Domingo sa ordinaryong panahon. Sa Ebanghelyo karon gipadayag ni Jesus ang sambingay mahitungod sa magpupugas. Diin ang pulong sa Dios gitandi sa binhi nga gisabwag sa nagkalain-laing matang sayuta. Sa kanunay ang Ginoo nagasabwag sa iyang pulong, grasya ug panalangin sa atong kinabuhi. Apan ang bunga niini nagdepende sa kahimtang sa atong kasing-kasing kung kini baabli, mapainobsanon ug andam motubag sa iyang tawag. Busa niining Santos nga Eucharistia, pangayoon ta sa Ginoo nga kuhaon niya ang bisan unsang kabugat sa atong kasing-kasing ug himuon kita nga maayong yuta nga modawat sa iyang pulong ug mamunga sa pagtuo, paglaom ug gugma. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog niining Santos nga Eucharistia. Atong i-appeal sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors. Ang mga intensyon sa atong kaigsuonan na biktima sa mga kalamidad, gubat, OFW, ug ang atong kaigsuonan nga persons deprived of liberty. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew ug ang GMA Cebu management and staff. O kita nagatigom sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Maigsuon ko ni Kristo karon ang ika-15 nga Domingo sulod sa tuig.
Aron maandam kita sa pagsaulog niining santos na misa, ato karong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Diyos ang
Sumagampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuuran, nagatultol ka namo nganha kang Kristo. Himoa nga ang mga nagasunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hariuban kanimo sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kay ingon nga ang ulan ug ang yelo mga hulog gikan sa langit, ug dili na mobalik didto. Kundili mo patubig hinuon sa yuta, aron manurok ang mga tanom niini, ug kahatagag binhi ang magpupugas, ug pagkaon ang mga tao. Ang akong pulong usab, dili mo balik kanako nga kawang lamang. Hinunoa, tumanon niini ang akong tuyo, ug mulampos gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang bini nga nahulog sa mayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Giduaw nimo ang yuta, ug imo kining gibubuan. Imo kining giabunuhan pag-ayo. Napuno ang mga katubigan sa Dios, ug imong giandam ang binhi. Ang binhi nga nahulog sa mayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Ingon niini ang imong pagandam sa yuta, gibubuan mo ang iyang mga tudling, gidugmok mo ang iyang mga bugon. Gihumok mo kini sa makusog nga ulan, gipanalanginan mo ang iyang abot. Gipurong-purungan mo ang tuig sa imong manggihatagong kayo, ug ang imong mga dalan nagasugwak sa bunda nga ani. Ang wala matikad nga kaumahan nagasugwak niini, ug ang kalipay nagatugog sa kabungturan. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta,
nga puno sa panon sa kahayupan, ug ang mga lugot gihabulan sa mga tanom. Nagasingkit sila ug nagawit sa kalipay. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatag ug mabungahong ani. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Giisip ko nga ang atong mga pag-antos nining panahona, dili gayud ikatandi sa himaya, nga ipadayag unya kanato. Ang tanang binuhat, mahinangpon nga nagpaabot, nga ipadayag sa Dios ang iyang mga anak. Kay gihukmang walay kapuslanan ang tanang binuhat. Dili tungod sa kaugalingong pagbuot ni ini, kundili tungod sa pagbuot sa Dios. Apan bisan pa niini, nagpabilin ang paglaom nga moabot gayod ang panahon nga luwason ang tanang binuhat gikan sa kaulipnan sa pagkamadunuton ug makaambit kini sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Nasayod kita nga hangtod karon ang tanang binuhat nag-agulo tungod sa kasakit ingon sa babay nga nagbati. Apan dili kay ang mga butang ray nagagulo, kundili lakip kita nga nagbato na sa Espiritu ingon nga unang gasa sa Dios. Samtang nagpaabot kita kun kanusa sa gupa nga mga anak sa Dios o kanusa luwasa sa hingpit. Ang pulong sa Ginoo. Ang ginumanaakan ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Nianang adlawa mibiya si Jesus sa balay ug miadto sa daplin sa lanaw ug milingkod siya didto aron pagtudlo. Daghan kaayo ang mga tawo nga mialirong kaniya ug tungod niini misakay siya sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang mga tawo didto nagbarog sa lapyahan. Migamit siyag mga sambingay aron pagtudlo kanilag daghang mga butang. Miingon siya may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod niya sa binhi, pipila niini dito mahulog sa agianan, ug miabot ang mga langgam ug nanuka niini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon ug nanurok dayon kay dili man lalum ang yuta niini. Apan pagsubang na sa adlaw, nalawos ang mga linghod nga tanom
ug kay wala man makagamot pag-ayo, nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi didto mahulog sa dapit sa mga sampinit, nanubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Apan ang uban nahulog sa maayong yuta ug nanguhay. May nanguhay og taggatos, ang uban tagkan-uman, ug ang uban tagkatluan. Ug miingon si Jesus, busa, pamati kamo kung kamo dunay dalunggan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maigsoon ko ni Kristo, maayong Domingo, adlaw na Domingo kanatong tanan. Sa ato ang Ebanghelyo karon, nindot kayo ang ato ang angayang pamalandungan. Yes, somehow it is very common to us ang ato ang pagkabati o pagkadungog niining maong sambingay, no? Ang sambingay sa ang magpupugas. And commonly, we understand it diha sa kung unsa nato pagdawat sa Ebanghelyo, diha sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing. Kung kita ba, nahimo bang ang ato ang kasing-kasing ba sama ba sa usa ka yuta nga tambok kung diin makagamot, makatubog, makagamot gayud ang mga pulong sa Ebanghelyo. However, my dearly beloved in the Lord, it is also good to reflect, no? I have heard as well usa sa mga sharing ni Archbishop Socrates Villegas concerning sa kini nga maong sambingay. And iyahang gi-focus mga igsuon ko ni Kristo is about concerning sa kamot sa magpupugas, no? Kay ang kamot sa nagpugas, which is ang Ginoo, no? Mga igsuon ko ni Kristo, iyahang gigunitan ang mga binhi. Unya after niya gigunitan, iyahapon ni siyang gibuhian. No? Ug kining mga binhi, my dearly beloved in the Lord, mo ni siyang mga nanubo. Reflecting that all of us as well, kitang tanan, naaman tayo mga gipang gunitan. Nindot kayo pamalandungan, mga igsuon ko ni Kristo, unsa man ang ato ang mga gipang gunitan. Unya, di lang kay kato ang gipang gunitan, what are the things as well na ato ang ginabuhian? Kana bang at mga butang nato ang gibuhian? Do they have potential for life? Usahay mga igsoon ko ni Kristo, dinha sa ato ang kasing-kasing, no? Murag kita nagkupot ug naggunit ug sa mga butang na mga negatibo. Usahay mga kalagot, usahay mga kaligot-got, usahay ang ato ang pagdumili sa pagpasaylo. Ug tungod niini mga igsuon ko ni Kristo, kung mopuno kini sa ato ang kasing-kasing, dinha sa ato ang dughan, ginahinay at igbuhi niini, mao ni siya pod ang makapatay, labi na sa mga relasyon. Makapatay pod, labi na sa maayo na pakigrelasyon sa usag-usa, labi na dinha sa pamilya. My dearly beloved in the Lord, no? Let us reflect as well. What are the things na ato ang kanunay gibuhian? Kumusta man ang ato ang mga pulong na kanunay natong isulti? Kinibang mga pulong maka-inspire ba? Or kinibang mga pulong ba na maka-discourage, no? Maigsoon ko ni Kristo. Kining mga pulong ba na kanunay natong ibungat? Mga pulong ba na makagiya? Or mga pulong ba kahapini na somehow makapatay sa inspirasyon sa usa ka tawo, no? Maigsoon ko ni Kristo. We have heard of the issues dinha sa ato ang komunidad. Makasubo, pamalandungan na ay mga bata pa gani kayo, no? Grabe nagkalagot nga ilahang gikuptan na nakabuhi silang mga buhat na nakakos og kamatayon, no? Maigsoon ko ni Kristo. Diin manigikan unsa maning mga pulong
nagitanom sa ilahang mga kasing-kasing o sa ilahang mga huna-huna. No, my dearly beloved in the Lord, that's why we should always be careful. We should always be conscious. Ay naot unta, ato ang isulod at ang kuptan sa ato ang kasing-kasing, mga butang unta na makahatag og kinabuhi. Para inigkabuhi pod niini, tinud-anay kining makabuhi. No, maigsoon ko ni Kristo. But this can never happen if first and foremost, dili nato buhaton na sama sa tambok na yuta ang ato ang kaugalingon, ato ang kasing-kasing. Tambok na yuta sa pagdawat sa mga gisabod na mga maayong pagtulunan sa ato ang Ginoo. Aron kini muturok, mutubo ug diha-diha maigsuon ko ni Kristo mamunga. Usa may bunga ang usa sa mga bunga niini kanang kinabuhi ba? Kinabuhi na nindot ug malipayon na kinabuhi. Kaya naman ang gigikanan niini ang Ginoo ug ang gigikanan man gud sa kinabuhi ug kalipay. No, maigsuon ko ni Kristo. That is why in this Sunday, in this 15th Sunday in Ordinary Time, may we reflect sa mga butang na ato ang gibuhi, ato ang gipangkuptan ug ato ang potentially ato ang mabuhian. Hinaot unta maigsuon ko ni Kristo. Sa ako pang gikaingon, kini unta mga butang na tinud-anay na makahatag og inspirasyon, makahatag og kinabuhi. Hinaot unta. Amen. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesu-Kristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sana, dungan sa Amahan ug sana, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mudangop kita karon ngadto sa Ginoo dala ang atong mga pag-ampo. Pangayoon nato nga ang iyang tingog magbag-o kanato diha sa atong paghigugma sa Dios ug sa atong isig katawo. Moingon kita, Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Mga nangulo sa simbahan sa tibuok kalibutan, padayong bukas sa pagiya sa Espiritu Santo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran sa tibuok kalibutan, inaghat sa kaligdong, maglingkawas sa mga kabos, gikan sa kawadon,
ug magwagtang sa tanang paagi sa inhustisya. Magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nagdumili sa pagpamati sa ebanghelyo o naninguha sa pagpahilom sa simbahan nga maabli ang ilang mga dalunggan alang sa tingog sa kalinaw o ang ilang mga kasing-kasing alang sa makanunayong presensya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton, mga idaran, ug mga huyang, ug ilabi na sila nga himalatyon, mahupay tungod sa ilang kasayuran, sa nakingapin nga gugma ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon, nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatayng matuuhon, makaangko na sa ganti sa kinabuhing tunhay, didto sa langit nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Dios among amahan, ikaw among kalig-on ug panalipod. Abliha ang among mga kasing-kasing alang sa imong grasya sa ingon, kanunay namong masayran ug buhaton ang imong kabubuton. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagimaya sa iyang ngalan, alang sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan. Ug himua nga kining Eucharistia magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ngayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas ka namo pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugian alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila ang ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona,
aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong pag-inig sa unay. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa kordero. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo niining Eukaristiya, himua nga ang imong makaluwas nga gugma, magatubo kanunay dinhi kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon, kang Reverend Father Romel Ray Rosil, gikan sa Mary's Little Children Community, Tabunok, Talisay City, Cebu. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors gikan sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Guadalupe, Cebu City. Sa atong choir, Angels Choir, San Lorenzo Ruiz Parish, Tisa, Cebu City. O sa atong prayer groups, gikan sa Our Lady of Fatima Chapel, Adelpha, Sambaguan, St. Francis Chapel, Culo, and Senacal Ladies, San Vicente Ferrer Parish, Cebu City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors, sa ila o sa inyong kamanggihatagon o makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings, agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kaninyo ang Dios na makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadang kalinaw ug ang hugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lord,
Daughters of St. Paul are missionary sisters dedicated to proclaiming the gospel through the communications media. We are present in all the continents of the world, uniting our efforts in mind, will, and heart in synodality with the Church through the Pauline Media Centers, radio and internet channels, and Pauline's Institute of Communication in Asia. Connect with us at www.paulines.ph or email at vocfsp@paulines.ph or FB Paulines Vocation PH.